Naaday mi diri sa kawayanan. Manguha may kawayan. Among ilabat dito sa amoang kuan guys kananan. Kay nagabuk na kaayo. Amo na tong ilisan ang amoang labat. So manguha mi og kawayan. Natumba na sa daan nyo na. Kunay dabong? Dali ara pud kain na dako. Daghan kayong kawayan dere. Lah, kami siya eh. Tabi. Nao. Daghan kayo.